Ang mga apostoles, mauni sila ang unang diehard nga mo kuan gyud mudawat ug mosunod sa pagtulun-an ni Kristo. Nya tungod kay mudawat man sila sa pagtulun-an ni Kristo, sila mo'y unang gisagop nga isip mga anak sa Dios. O gikan kanila, gitugyan ni Kristo ang mga sakramento, labi na ning bunyag, aron ipaambit kining maong pagkaanak sa Dios, kining maong pagtuo, hangtod na gyud sa tanang mga tao. Gasugod na sa 12 ka apostoles. Ug hangtod karon ato nang gituuhan nga kining atong gisunod nga mga sakramento gikan gid ni sa mga apostoles. Nya kay ang mga apostoles nahimo mang anak sa Dios, pinaagi ni Kristo, kita sad kay gibunyagan man ta diha ni Kristo og pinaagi ni Kristo, matud pa sa ikaduhang pagbasa, gihimo na sad tang mga sinagop nga anak sa Dios. Nya kay ang anak sa Dios sama sa mga apostoles gitagaan maggahom, kita usab gitagaag gahom, matud pa sa ikaduhang pagbasa, ni ananato ang Espiritu sa Dios. Nya unsa may gahom nato? Pagpapahawa og mga yawa og pag-ayo sa mga masakiton. Mao na diri sa atong ebanghelyo, gisugo sila ni Hesus, papahawaan ninyo ang mga yawa, nya ayuha ang mga masakiton. Ni lampos ba ang mga apostoles sa pagpapahawag mga yawa? Nilampos? Wa mo naminaw? No, busa nang lakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nila lana o giayo ang daghang mga masakiton. Nagmalampuson kay nag-uban nila ang gahom. Nya kita kay sa ako nang gikaingon, binunyagan man sad ta, naa man sa tay gahom pagpapahawag yawa, naa sa tay gahom pag-ayog masakiton. Lingi ako no imong tupad, ing napila na kayawa imong napapahawa. Ina ko no. O tanawa, di ba mahinganghan, ha? Ako, kapapahawag yawa. Muna, kay di man ta kamaong mugamit aning atong gahom nga nadawat gikas Ginoo, pirmi lang gitang mayawaan. Imbis nga kitay mo papahawag yawa, kitay mayawaan. Wa man ta kibaw unsaon paggamit, wa sad ta magtuon. Nga karon gusto mong akong tudluan? Ha? Kinsay gusto, taas ang kamot. Ang dili gusto, iyas yawa. Gina. Wa mo'y klaro. Wa gini, isas kamot. Mao na, kanang wa mo isa, giyawaan na na. Sige, ako mong tudluan ha. Sa katong choir, ni isa ba ka to? Gusto mo choir? Siyang mo lang yun. Unsaon man, ang una gyud di sa unang pagbasa, si Amos, propeta Amos, nagatiman sa mga kahayupan nila og sa ilang sa ilang kakahuyan. Gitawag sa Ginoo, unsa may iyang gibuhat, gibiyaan niya ang iyang panginabuhi og ang iyang pamilya og nagwali siya, nagsangyaw siya sigon sa sugo sa Ginoo. So ang unang requirement aron makalihok ang gahom sa Ginoo, mobiya gid tag mga pamilya, mobiya gid ta sa tanan aron mosunod sa Ginoo. Kanang dili mosunod sa Ginoo, nya dili kabiya sa tanan nga naa niya, yawaan day na. Nya unsa may timailhan nga giyawaan na siya? Hadlok na siya mayawaan. Oh, hadlok kana bang hadlokan kay ba? Kanang hadlokan kayo, mahadlok masakit, hadlok nga masakitan, hadlok nga mamatay, kana mo nay klarong giyawaan. Gilingay mong tupad, inawa karoy ka hadlok. Nga mo yung gani, uy, hadlok oy, giyawaan ka. Yang anong hadlok man ka?
Kay di man kakabiya sa imong mga butang, di sa kakabiya sa imong mga gimahal nga mga tao. Ang tinuod nga mosunod sa Ginoo matud pa ni Kristo, biyaan niya ang tanan, everything and everyone. Ayaw gyud pagsalig og butang, labi na ng kwarta, balay, pagkaon og biste. Kanang gitawag nato basic needs, food, clothing, shelter, pabiyaan na. Natanawa diri o ingos Kristo, manglakaw na gani mo, ayaw mo pagdalag kwarta, ay mo pagdalag pagkaon, ay mo pagdalag sudlan nas kwarta, sungkod lang, magsandalyas mo, ayaw pagdalag ilisan. O di sa to pa, no food, no money, no clothing, why shelter? Unya, aysan mo pagsalig og tao, matud pa niya, didto mo saka sa mudapit ninyo. Kaya usay, magsalig man tag tao, hindi ka ng tawhana, makatabang na nako, muna akong duolon. Dili, mag-agad ra kuno og kinsay mo imbitar nila. Nya dito sila musaka. Nya kung dunay dili mudawat nila, di san sila masuko. Mubalhin ra sila ngadto sa laing lugar, nya itaktak ang abog silang tiil. No attachment to things and persons. Mao nay unang requirement anon makapapahawa tagyawa. Kinsa ninyo dinhi ang wa mabalaka bahin sa pagkaon, taas ang kamot. Pulos mo giyawaan. Kinsa ninyo dinhi ang wa nagyod mahangol anang kwarta, taas ang kamot. So perting yawa agi ninyo. Kay matod pa ni San Pablo, the love of money is the root of all evils. Ilhan man na nimo nga nahigugmas kwarta. Okay, ako mong pangutanon ha, be honest. Kung tagaan mo, papilion mo, piso o 1,000, hain ni mong pilion? 1,000? Oh, ha? Papilion ka, 1,000 o 100,000. Asa imong pilion? 100,000. Oh, perting lagi yung yawaan ninyo lagi. Basta mahigog makas katong mas daghang kwarta kaysa jutay, nahigog makas kwarta. Higog makas kwarta. Ang sakto gid ato ingon papilion ka piso o 1,000, ing ka piso. Nya tagaan ti kag 1,000. Akwaon imong piso ang pila may sobra na. Bugo asa nako mate. 999 imong ipanghatag ngadto sa uban. Mo nay sakto. Manalitan ingon unsay pilion? 1,000 o 100,000? Ingka nga 1,000. Sakto ra na nako. Siya di ay 100,000. Akwaon nimong 1,000, ang 99 imong ipanghatag ngadto sa uban. Mao nay sakto. Nya kay nahigugma man kas kwarta, kwaon nimong 99, ang 1,000 imong ipanghatag. Nya gray mo ilog sa imong unsa man 99 man na imo ako 1,000 man duol patyon ka buanga ka ako yan ning kwarta. Man masuko na ka. Mo na nahitabo ron sa Russia o sa Ukraine. Din aman manghatag ang Russia ngadto sa Ukraine. Yang Ukraine mangayo magkaugalingnan. Patyon sa Russia bisag naa na siya 99,000, iya gitong ilogon ang 1,000 sa Ukraine. Gamay ra biya kay Ukraine kumpara sa Russia. Di ba? Pero tungod lagi ang kahakog kay gusto gyud kwarta mo patay ta. Papilion sa mo 100,000 o 1 million. Asa inyong pilion? Wa na maningog ay. Nabitaroy atong katawanan kayo nga ako lagi ning hisgutan kay naa naman ni social media, naa na mga balita. Ang budget ko no sa pagkaon para sa suna ni President Marcos karong umaabot nga suna karong nos ato? July 22, 24, mabot basta di ana July 20 kapin. Ang pagkaon lang 20 million ang budget. Nasyakron ang atong Pilipinas labi na mga media men na intriga sila unsa man ang pagbadsita nga 20 million first time pa man nahitabo. Nagani vlogger nga akong gitan-aw iya ko nung research ambot sakto ba tong iyang data. Basta iyang gi-research og tagpilay gastos pagkaon sa mga suna sa niaging duha ka presidente.
Kay dol-dool man nag-budget, kay pupariha raman ta nga period of time. Ang katong panahon ni Pinoy, anhing Pinoy, og ni former President Duterte. Ang sakang Pinoy kuno, sa 6 years, iyang gi-average, ang nagasto ra kuno, average 500,000 kada suna sa pagkaon. Ang sakang President Duterte kuno, i-average nimo ang 6 years, mo average rag 200,000 kada suna pagkaon. Karon ka Pinoy, usa pala ka kaunan 20 million. Ka Pinoy naman kang sani? Marcos, President Marcos. Grabiha. Nya mao ra man ay gidaghanon sa manambong. Pupariha ra man manambong inana. Mo na grabe gyud kaayo no nya sila representative sa mga tao. Sila'y atong representative, sila'y atong mga gitawag og mga manluluwas nato sa Pilipinas, kanang naas Congress, naas sa Senate, naas executive branch, ang atong presidente o ang iyang kabinete. Mao na sila atong gituhuan nga mutan-aw para sa atong kaluwasan. Naghuna-huna ka sila, o ang mutambong ana 3,000 katao, ang mutambong 20 million divided by 3,000, pilang may budget nila kada usa sa ilang kanon anang panahona? I-divide ko ninyo, kamong bright og math. Ako, buguon man ko. Kamaw mo divide. Pila man? Wasad kay baw. 20 million divided by 3,000. Mahog na siya og 2,000 divided by 3. Cancel man, tulo ka 0. Pila na? 600. 66. 6,600 kape, no? Mga inana. Sino ka 6,000 ikara usa kaon-kaon? Di ka na ba diabetes? Nya, ila din ang ipanglabay. Di man nanlakan og hurot. Di mahimo na siyang excess o panalitag orderon gina nga pagkaon. Ipanglabay na ngadto sa mga basurahan. Ang mga pobre natong mga Pilipino adto mangabkab sa basurahan, kadtong nangadunot na, kadtong nangapanos na, mao intay kanon aning atong mga Pilipinos karon nga more than million ka Pilipinos galisod og kaon kausas usa ka adlaw, mangabkab lang anang basurahan nga naa ang mga linabay gikan sa mga fast foods o mga restaurants. Pangdaginuto nila ng mga bukog nga napay namilit nga mga panos nga mga unod. Yun ahuna kanis atong mga pasaylo ako kay kaila ra ba sa suod ba sa nato uban diha? Ay nana ba? Una-una unta sila. Bisa na lang unta og ila na lang gastuon ang pila ka. Tagalan na to sila allowance 1 million lang. O sige, 1 million ilang gastuon ya. Gawas naman ang budget nga 20 million, ang 19 million, ilan na lang ang ipalit og mga pagkaon para aning ato mga kaigsuonan nga wa gitaw gikaon. Budgeta na nilag tag pila ka, usa lang kakaunan, 50 pesos. Daan na kanang manok, baka nang baligya manok diha kanang tang tuot-duot, pila ng manok ana, nas pungko-pungko. Nya parisa nimo Dios, pila na? Tagpila ng manok ana. Kanda kong ihiwa ba? 20? 25? 25. Nya plaza puso. Duha ka buk, tulo ka buk puso. Pila na? 40. Diyos, 10 pesos, o dili, tubig lang. 10 pesos, o 50. Pila to yung habilin? 19 million. Divided by 50. Pila man? Di mo ka mo divide? Na. 19 million divided by 50, di mo ka mao, pariha dito. Sige, cancel 10, mahimo na ng 1.9 million. Nya, divided by 5. 19 divided by 5. Pilam na? 3, 15, 4, 8. Pila na? 380,000. 380,000 ka mga tao nga wa gyoy kaon, hapit way kaon nga
ngabkab lang anang basura, at least man lang anang panahon sa suna, tagaan og paniudto ang 380,000 katao. I-divide na sa 17 ka regions. Kada region, mupili og pinaka-depressed nga lugar, adto nila ihatag ng naa, i-divide nila according to ratio and proportion. Pagkalipaya kas 380,000 ka mga tao, kaysa sila ra dito magsigi og kaon-kaon niya, dagko naman kay na sila tiyan, naam na sila daghang pagkaon sa ila inig-uli, purti man pagkaon dito sa ila. May pag magkaon-kaon lang na sila mani og chicheria niya, may tighimog mani na to dire si kuan Mr. Tuna. Ato lang na padadag mani dito. Kaon la ba? Pila ra gud nang 2 ka oras para di ka dukaon. Ana, minaw ka diya sa speech. Nya human, inom din kag juice, inom kag tubig init. Uli mo sa inyo, kaon mo dito sa inyong lami ang pagkaon. Di ba? Ako lang ning gisulti ba kay usahay manggod, 40 na tong pangayog kwartas Ginoo, kunuhay para sa atong kaugalingon, pero nalimutang di ay mas wagyoy kwarta nga nalimta na lang nato. Kita nga mi-assume og leadership kunuhay, nalimot na ta. Nga ang ato di ang giatiman nga katawhan hapit wa intaw gikaon, nya kita dinhi nabuhong kay pagkaon. Mabda na ako isip inyong pare, gamay ra jud kog kanon. Nya ang akong pagkaon nga ako untang tigomon, akong i-share sa ato dinhing mga staff o mga servers. Awa. Di ba? Awa nga to mga servers dinhi, kita ba mo galuspad ang naong? Sinaw kay mga naong? Sa una luspad kay nagnaong? Karon sinaw kay mga naong, ang uban gani gipang diabetes na ako na sa nipalit og maintenance. 40 masang makakaon. Ana mga offer, mga saging, mga cake, mga chocolate, usahay di na jud ko katilaw ana, putos na lay ako makita na ta putos ana. Ako'y nagdawat ato ana dia, gipang diabetes ta, merisis ano. Ano na yung kuhan niya, tanawa. Di ba ni Sinaw, o tanawa, ni Sinaw, dinis ato, tanawa mga bangko, Sinaw kayo no? O ana, kay ako pa nang gisod, bulsa tanang kolekta, gakaga na mga bangko ay. Way siguro, paakon pa na inyong lubot sa kanang na mga lansang diha. Pero karon, so Sinaw kayo, dalos-dalusan pa na ninyo. Okay kayo, atong lingkuran, atong salog, Sinaw. O, nawa, bisag mangigda pa mo diya tanan, okay kayo. Ngadtos gawas, ana, nga naman, kay naningkamot ko nga kining bahandi nga gihatag sa Ginoo dinhi, gikan ninyo, gikan sa mga online parishioners, dili unta mawaldas tungod lang sa akong personal nga mga gusto. Ang tao, ug ato silang muditas tag person, mo follow lang ta sa kanang gitudlo natos English grammar. Pila ka buok persons diha sa English grammar? Pila ka persons? 3 persons. First person, second person, third person. Unsa gitoy first person singular? Second person singular? Na, wala kay baw. Hasta day sa English parihata pulos bugo. Yo, anya ang first person as third person singular, he or she. Anya, first person plural, we. Second person plural, you. Third person plural, they. Ang gustos Ginoo, deny yourself. Ang first person i-deny gid na, higugmaa ang second person more than the first person. Love your neighbor more than yourself. Kamong mga asawa, kay first person man mo, ang inyong higugmaon, inyong bana. Haron si you, maapil ni I, mahimo na mong we. Di ba? Di community. Pero gamay raman na, si you o si I, duha raman na kabuok. In relation to others, katong third person, daghan man tong third person. Hona, si we, nga you ug I, kinahanglan mas mahigugma sa they, sa third person, kaysa ilang kaugalingon. Muna dili mag-divorce
Si si I og si you dili mag-divorce aron dili mabungkag sila si they, si children. Di ba? Mao man to importante ang third person nila si children man. So di mag-divorce mo nang against ta sa divorce. Kay mabungkag man to sila si they. Nya ang mga families pod dili mag-iyahay, magtinabangay ta dinhi sa simbahan aron mahimo na gitang usa ka we nga katawhan sa Dios. We are the people of God who is centering on Christ alone, not on ourselves but to Christ who is the real Savior and source of life. Ug mao na nay gitawag og kaluwasan. Sige, lingay mong tupad. Nasugod karon, ikanay akong pakanon. Sige, ikanay kaon sa akong budget. Nindota, no? Pwede na kahimo ang presidente sa Pilipinas. Manindog na ta.